Naabot si ang daddy ni Adam January 12 sa alas 6 sa gabi dinhi sa Vancouver, pero alas 9 na siya nakagawas after sa immigration ug uban pa. So amo siyang gisugat kauban ni Kuya Little. Salamat kay Kuya sa pagtabang ug pagsugat kay Kuya Harvey. Mao din iyang mga dala, duha ka bagahe ug amo ana siyang i-unbox. Din lang namo ipakita kung unsay sulod namo ang bag. The next day, kay January 13, it's Kuya Harvey's birthday ug amo ang i-celebrate na pag-adto dito sa Canada Services kay magkuha siya og social insurance number. Kay mao ginaang permanente nga ginabuhat dinhi inig first nimong abot dinhi sa Canada, dapat mag-apply dayon ka og insurance number. Late na dahil mi nakaadto dito kay na ako'y klase 8 to 9:50 sa buntag. So after sa kong klase, maopay pag-adto namo dito. And here di ay sa Vancouver, always raining. Mauna nga naami payong dala permi. Okay, so pagika namo nag-ulan siya. Pero good thing kay naami payong, pero pwede ra pod siya og di ka gusto magpayong, di na ka gusto magdalag payong, magsuot lang ka og coat nga naay hood kay para di ka mabasa og ulan. So gikan sa amuang balay padulong sa nearest bus station, maglakaw ka mga 3 to 5 minutes. Gikan dai sa amuang balay, kailangan namo magsakay og 2 rides padulong sa Canada Services. And finally, naabot na mi dinhi sa Canada Services. Gi-prepare na ni Kuya ang iyang mga documents kay para ready na inig sulod namo. Ang amo ang time dinhi murag nga mga 1 hour or 2 hours dahil mi naghulat dinhi og pagkahuman na nanguli na po dayon mi. Wala lang mi nagdugay dito. Pag uli namo, nag-ulan lang gihapon. So ginani di ay mag-cross dinhi sa ilang kalsada na alang kay Pisliton kay para mo blink na siya ang lights tapos pwede na dayon ka maka-cross. Pinaabtik permi ang style dinhi kay para di ka maligsan. Pag-abot namo sa balay, nag-rest lang may kadali og nangadto na po dayon mi sa Metro Town nga ilahang mall dinhi kay para si Kuya Harvey makapalit og SIM card. And from the Metro Town, nangan diretso na pud mi sa waterfront kay amo ang imit ang muang friend nga gwapo. Oo, tapos pag human sa iyahang work, iyahaming gisuroy dinhi sa convention center ug didto sa waterfront port. Mao na siya. Mao din ni ilahang convention center na ay ongoing na meeting karon, so dili mi pwede makasaka. Pero ning sulod lang mi dinha sa ilahang hallway kay amo ang tan-awon ni ang globe nga nindot kayo, as in nice ni siya tan-awon, nagtutuyok pod. Mao din ni ilahang port dinhi, Vancouver Port. Nindot kayo tan-awon ang ilahang syudad. Tan-awa ang mga lights, ang mga building tagas kaayo. So this is just the beginning of our adventure here in Vancouver. Watch out for our next vlog. Pa-subscribe and pa-follow. God bless and thank you. Bye-bye.